kita today. This is not a tutorial ha. Gusto na ako ipakita sa inyo if paunsa ko mag-drive. For the information of everybody, charot. 2 months pa lang ako nag-drive. Ay! Nakalimutan kong suti kanina. What the? Oh, something's open. Ang likod? Oh, here. Okay, so before you go, Judy, I guys check everything. So, karon, since I forgot to tell you ganina paon sa magpaandar. So, manual din siya. So, the first thing you'll do, step on the clutch. And then, magprimera ka. And then, ibaba ang imuhang handbrake. Make sure naman naugin mo na siya. And then, release the clutch slowly and step on the gas. Ana lang, ipamit lang nimo silang duha. Ayaw pud boy idayo na imuhang clutch kay mag ana-ana ka or else mapalungan ka. At first, nalibog ko unsay difference. I mean, paunsa ko mag-primera. Paunsa pud ko, kanus apod ko mag-segunda. Okay. Primera is when kanang ni-stop jud ang imuhang car. Mo-primera ka ana. Pero if kanang naay traffic sa imuhang atubangan and then wala man lang ka nag-stop gyud or wala jud nag-steady imuhang sakyanan, pwede ra ka na mag-segunda. Kanang kung nag-minor lang gud ka like nag-ana ra imuhang sakyanan. Ma-feel man gud na nimo sa traffic. If kaning traffic na ni is padugayan jud ni siya, so ma-stop jud ka, primera jud ka ana. Pero if makita nimo layo pa lang na ay murag muusad na ni siya taod-taod inig-abot nako. So pwede ra ka mag-minor and then pag nana ka dito, segunda na ka nag-go naman ang mga sakyanan ana. So kani before pod ma-confuse pod ko unsay difference ni brake and ni clutch. Kay nganong mo sabayon man ninyo sila. So kada di ay the purpose of the clutch is para dili mag-undang imong makina. And then ang brake is para maundang imong makina. Kada mag-change pod ka gear, dapat hulaton sa ni clutch si gas na mag-ana sila, mag-level sila. Ngano kay di ba kung musakay tag mga sakyanan, we hate the feeling na kanang murag ano. So para na siya sa mga manual na mga sakyanan kanang mag-ana-ana ka It's because dili ma-timingan ni driver ang pag-release ni clutch and ang pag-step niya sa gas. So yun siya. Wow, nag-tutor na 2 months pa lang kita nag-drive. Sige lang, good. Gina-share naman ako sa inyo akong learnings. Basta di ay nag-watch na ka ng newbies po. Di ba? Hi, laban lang ta. So, layo pa lang. Medyo traffic. Mag-neutral na lang ko para dili kala sa gas. Okay, brake na ta. Wala na ako nagka-clutch ha kasi naka-neutral na ako. Clutch and neutral na function are the same. So if naka-neutral na ka dire, pwede na ka dili mag-step sa imong clutch, mag-brake na lang ka. That's why layo pa lang, gina-neutral na nako. Ay padulong kog apo ko. Feeling na kumuadto kay Ate Rosa. Hi Ate Rosa, wali na dire sa Johnson. Wala na koy kalaag, wala koy kauban. Every time magud bata kog apo ko, wala magud ko ginaadtoan sa apo kong no. Sa Ate Rosa lang sa La Cassandra magud sila. So I miss the feeling na magsundo-sundo niya. Gabayan siya 200, in fairness, gamahanan si ate. Pinatagaan niya 200 pang gas. Guys, mahal kaayo ang coil mat diri sa City Hardware. Tag 1 to ang metro. Mag-KCC na lang to no. Tag 500 lang dito ang metro guys. So, dito na lang ko pero i-double check sa ako if nipis ba siya or dili. Diba sinipis ra po dahil kayo dito. Okay, so padayon ta. Mag-hapit ta sa 7-Eleven. Ay, salamat dako ilang space dali no. Nice. Brake, clutch. Ka-clutch ako hindi nag-brake and then pag i-release ko na semi lang ang imong clutch.
Kani nagka-clutch lang ko and then brake. Wala ko gagas. Mo-go man pud good actually mo sakyanan. Clutch, brake kay panaog ni siya. Okay, release the clutch. Ay, clutch, brake again. Clutch, brake. Kasi pag naka-clutch ka, mo freewheeling ka, ana. So nagapaana ra ng imuhang sakyanan. At the same time, naka-neutral mo ka, ana di siya magpatay. That's why mo alalay jud kag brake. Okay, tabok na ta. Free na. Okay, release the clutch. Pero mo-clutch gyapon ka pa pag segunda man ka. And then kana. Segunda na gas. Taba ni primo no. Ana jud siguro siya. So if naaday ka sa intersection guys, pag pipip always. Kay ang uban man gud mo diretso lang og tabok. So for them to know na naay sakyanan, magpipip na lang ka. Also para pud na siya sa mga blind spot na mga paliko, na mga intersection, ana. Si kuya mabagal, sandali. Sorry, wala jud kay patience. So, birthday. But since di na familiar sa dalan, anytime na nagaliko, na nagatabok, hinahimilanta. Gutom lang man ko 90, mo na ang pinakasagad na ako. Mahadlok na ako if mag more than 90 ko kay. Mura din na ako makontrol si primo. Naka 90 ko to sa alabel ko. Kay grabe ka hawa ng dalan and tong na ako sa diversion. Kana lang kung kaya, di na ta mag sobra dira ka di ta hawo, di ta driver. Dili pa ta certified. Ay, pero non-prof na ko. Basta ginaminin nyo na not certified because may lisensya. Ano ko yung lisensya guys? Diba ingon nila pag mga babae, hinay daw mag-drive kay ka nang maingat. Pero oh my god. Ano na ko, neutral and then nag-brake na lang ko kay muliko ta. And then, hinay man ang dagan, brake lang, pwede na siya segunda. Nag-go pa may masakyanan. Oh. Ayaw, primera. Kaya ang primera, para dyan na siya sa pag nag-stop jud ka and then mag-go ka. That's na tayo magamit ang primera. O sa mga pasaka. Kaya ang pasaka kaayo o panaog kaayo. Mag-primera ka dira. So, mag-ano ta. Dari ko ganahan yan 7-Eleven kinaa sila caramel macchiato. 32 pesos only for medium size. If you will buy sa mga coffee shop, it will cost you 120. Am I right? Okay, alalay tag tercera na ta dali. Ano ala? Formado kaayo pero mo 7-Eleven ready ay. Wala ko'y kwarta. Okay, budget. Hi! So, I bought this caramel macchiato, bagong flavor sa 7-Eleven. 22 pesos only. Ilaganin din siya sa coffee shop, 90. So, mas makamura. Lami po ba ya in fairness? So, our next destination, asa ganit ko? Mato sa sugar ko KCC. Okay. So, asa ko mag-park, ane? My gosh, dili na ako musukol sa veranda. Kay nasangit na si Primo dito. Arisgada abi. So sa groceryhan ta mag-park. Okay.
please. Thank you. Ano lang na siya, patience is a virtue. Okay, ako dali, medyo confident ko. So, mag-reverse na. Hindi ko na dali, para dali sa buwan. Kaya ka na reverse. Thank you, kuya. Naghawa. Naghawa na kotse and then dako kayong clearance, so that's perfect for me. So niya ako muna og kay inumusta na ko kung ipalit na kape. Ini siya lang ni if di na siya init. So dali na lang ta guys kay kanang wala na kay memory. Okay. Dili to siya tutorial ha, basi magsulti mo wala to yang gito. Ito siya tutorial. Nag-share lang ko ninyo. Sige na, bye-bye. Thank you.